nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ningon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo ko kami mga makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugan karon sa giyapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod. Atong andamon, atong kaugalingon, alang sa ato ang Santos nga Misa. Akong giyawhag ka ng bagong nangabot, natay daghang bakanti sa tubangan. Atubangan terda, bakanti na. Maing buntag pag-usab mga igsoon ni Kristo atong pilgrims karong adlaw nagikan sa senior citizens o Basak Pardo ay 18 Holy Cross Parish Women's Children Protection Office Management Team Members and CRA volunteers, Parish Catechist, Couples for Christ and its family ministries with Area 3 chapels, Baskyo, Kalikasa, Bayanihan Village, Kawayan, Obka Proper, and Obka Tres. Atong choir from World Apostolate of Fatima.
Stand.
Ato ang Mass Presider karon ang ato ang Parish Priest, Reverend Father Promencio Mahusay. Palihog manindog. Sa langit na bisita karon, dili sa makahayag sa panatuwiran at sa lawong makabihon iban mo agad kita sa Mesiya, sa Mesiya. Karnes sa siksikan ang tanong sa kaumahan, tunod ka mo ka na ako kay halaran, magtangkol sa musikero, ingkanin sa simbahan, sa liyang taking yuta, kinlasulog ang yuta, kaya magsesos na manulog sa kalibutan. Sa katawan o kinaiyahan, sa rampan ikatanian kung atong nabati. Sa mga anghel sa nagsibya sila, miyamot na ang Mesiya. Karnes sa sipsipan ang tanong sa kaumahan, tunod ka mo ka na ako kay halaran, magtangkol sa musikero, lingkanin sa simbahan, sa niyang ating yuta, kinlasulog ang yuta, kaya magsesos na manunubos sa kalibutan. Bituon sa langit na bisita karon, dili sa makahayag sa kanatuwiran at sa lawong kagabion iban mo agad kita sa Mesiya, sa Mesiya. Karnes sa siksikan ang tanong sa kaumahan, tunod ka mo ka na ako kay halaran, magtangkol sa musikero, lingkanin sa simbahan, sa liyang taking yuta, kinlasulog ang yuta, kaya magsesos na manunubos sa kalibutan. Sa kahatawan o kinaiyahan, sa rampan ikatanian kung atong nabati. Sa mga anghel sa nagsibya sila, miyabot na ang Mesiya. Karnes sa siksikan ang tanong sa kaumahan, tunod ka mo ka na ako kay halaran, magtangkol sa musikero, lingkanin sa simbahan, sa liyang taking yuta, kinlasulog ang yuta, kaya magsesos na manunubos sa kalibutan, kaya magsesos na manunubos sa kalibutan. Sa ngalan sa mahanog sa nakog sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, gugma sa Dios, panagiusa sa Espiritu Santo, manaka ninyo. Nga igsoon ay naigatulong adlaw sa atong pagpangandang pagsaulog handom sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo. Atong iapilantan natong mga katuyan ug intensyon, inulsulan natong atong mga sala, mangayo kita sa gugma ug pasaylo sa atong Ginoo.
Kaluyan unta kita sa Dios, magagahom sa tanan, pasayloon sa atong nga sala. Dadon unta kita niya nga tus kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Magampo kita. O Diyos nga magagahom, nagpagod kami, kubos sa yugo sa daang kaulitan sa sala. Itugod sa maluwas kami pinaagi, sa among ipaabot na batong pagkatao sa imong bugtong anak. Iniya mong ipangayo sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, buhi ug hari apan kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangtuhuran. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili akog matuod nga kaliwat ni David aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon ug ipatunhay niya ang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda, ug magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Paganganlan siya ang Ginoo atong kaluwasan. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga ang katawhan dili na manumpa sa akong ngalan
Ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa Ehipto. Hinuon manumpa sila sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa nasod sa amihanan o gikan sa ubang nasod diin ko sila patibula aga. Ug anhi na sila puyo sa ilang kaugalingong nasod. Ang pulong sa Ginoo. Ang katarong mulambot sa iyang panahon, ugang hingpit na kalinaw, hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugay sa imong panghukom, ang hari, ug sa imong katarong, ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan, uban sa katarong, ug sa imong mga nagantos nga anak, uban sa panghukom. Luwason niyang kabos, nga tawo kun mo sangpit siya. Ugang nagantos kun wala gayoy, mutapang kaniya. Maluoy siya sa mabsanon, ug sa kabos. Ang kinabuhi sa kabos, iyang luwason. Daigon ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Siya lamang ang naghimo sa katingalahang mga buhat, ug daigon sa kahangturan ang iyang maymayaong ngalan. Mapunon ta siya sa imaya, ang tibuok yuta. Amen. Ang katarong lambo sa iyang panahon, ug ang kainpitan sa kalinaw, hangtod
sa kanluran. Sa panglahinaro ang pagkabelay, may ipapaglaong uray na pinili sa Diyos. Bitaho ang pastores, silang kasaksihan, panangabalaan, kasangil kilay loyo. Hallelujah, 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 Suklang na mahuling at masibabaw, nagasipyaw, himaya manulundas sa Diyos. Ulo sahod ngayon ang mensaheng ihatid, kansang pasibo na wala ang haleluya. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanakan ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanunon tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan si Maria atubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya, pakigbulag kaniya sa hilom. Ug samtang nagunahuna siya niini, may pakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinagi sa damgo og mingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki ug nganli siyag Jesus kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan nahitabo aron matuman ang ingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babae nga ulay magmabdos ug moanak og lalaki ug nganlan siyag Emmanuel nga sa ato pa ang Dios uban kanato. Ug busa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel ug gipangasawa si Maria. Apan wala nahilabti si Maria sa wala pa siya manganak. O ang bata, ginganlan ni Jose o Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntagan natong tanan. Ilabi na sa may padayon gayod sa pagtambong nining atong pagpangandam handom sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo. Ang uban siguro ilang gisumpay ang buhatonon sa Semana Santa nga bis magmisa di Gallo, magmisa asana bisita iglesia. First day ari dire, second day dito, ana, no? Ilaha pa ng opsyon. Ang kuya, first day to adito, second day to aghapon dito, third day to aghapon dito, og diid mo ari. Lain po na. Unsa may tuyo ni ini, dahil ni duol nako. Padre, unsa magay kalainan ni anang nalibog mi, kanang misa di Gallo og simbang gabi. No? Naway nangutanan nyo, anak. Kusayon ang pagsabton ang simbang gabi. Ano man? Simba. Adi na, Mr. Explain. Gabi. Sa may gabi. Gabi eh.
Kung sa to pa, ang tanang misa, nga gisaulo sa gabi, simbang gabi. Nga no, kaila man gihimo, nga mura ni misa di Gallo ang simbang gabi. Dili, watay labot, ana. Ang debosyon sa misa di Gallo, dili paras gabi Kung dili, ato na nang gikuan sa pramerong adlaw, gipasabot, nga di Gallo, kay sayos kabuntagon, gipukaw tas tingog manok. Dili gabi buntag. Sama ni anang naay mag-birthday o niya kantahan ta og mga pagpahinumdum sa birthday sa sayos kabuntagon. Di pa hingpit ang kabuntagon. Ang Spanish po buntag, mañana. Mara di pa hingpit, gamay pa mang buntag, inganlag manyanita. Kaya samukan mang uban, may ayaw gubong po manyanita sayos kabuntagon at tules gabi Awa kay go. Di balik na to ha. Our preparation is early in the morning. Tiktugaok sa manok. Pagpukaw na to nga may banag-banag o siak ng adlaw ug ang unang sangpiton sa pagpasalamat ang Dios na naghatag na to sa tanang grasya. Ilabi na ang pagkatao sa iyong bugtong anak. Ang atong lakbitan ang kagahapon, nakadungog ta sa daghan kaayong mga tao, di ba? Ang reading kagahapon niya gihutong og katulo. Nagingon ang katapusang pagbasa, may napulog upat ang kagahapon niha kakaliwatan gikan ni Abraham hangtod ni Hari David, laing napulog upat kakaliwatan gikan ni David hangtod sa pagabihag sa mga Israelita, ug laing napulog upat kakaliwatan gikan sa pagabihag hangtod sa pagkatao sa Mesiyas. Daghang mga ngan gitawag o gibasa gipahinumduman tas kaagi og mga kaliwatan sa atong Ginoong Hesukristo diha sa tawhanon nga kahintang. Nya ang ending niini atong matan-aw nga gi-connect ang batang Hesus ngadto ni Jose. Ngano man dili ni Maria, dili kay klaro naman ang anak sa mga Birhen Maria, iya gyud. Apan ang koneksyon ni ana nga ang gitan-aw sa katilingban sa mga Hudeo, ang ilang pagkwintas pamilya, ang amahan diha sa balaod sa kaminyoon. Legal son of Mary and Joseph sa ilang pagbugkos sa kaminyoon. Apan di malalis nga ngatong Jesucristo kaliwat gayud by blood. No? Para nato kaliwat, una nilang makita na to kanina malalis apan gitawag importansya ang legal o legalities pag-anak. Kung kaliwat ta sa kadugo, no, by blood tawgo nag consanguinity. O kaliwat ta diha sa kaminyoon, daughter-in-law, son-in-law, mother-in-law, father-in-law, mo na gitawag og affinity. Na anak na igsuon na ginikanan tungod sa balaod sa kaminyoon. Apan gitagaan pa ta ikatulo nga paagi sa Ginoo nga kita mahimo niya nga sinagop nga anak. Nabalik nga naman naputol bang atong pag-aanak o kaliwat sa Ginoo tungod sa sala sa atong mga ginikanan. O gibilin sa atong Ginoong Jesucristo ang sakramento sa bunyag and the rest of the sacraments. Ug niyanang pagdawat nato sa pagtuo sa sakramento sa bunyag gitawag tag sinagop, mga sinagop nga anak sa Dios. O gangalan, di na consanguinity by blood, di na affinity by the law of marriage, kundi fidelity. Ang pagtuo ug makunayo na tong pagdawat sa atong Ginoo, sa atong kinabuhi. Yang mayingon tag fidelity, di ba na kanunay? Apan gimpang-hinaot nga ang preparation, pagpangandam sa itong kaugalingon, nga musud ang Ginoo sa atong kinabuhi ug atong mapaambit sa uban, mao ni mo pahinumdum nato ang misa di Gallo. The number 9, nga dili lang numero 9, kundi a number of preparation. Sama nga usa ka inahan, si Maria, nag-andam sa iyang sabakan sa iyang anak. Sulod sa pila man? Kaya ba mga ginikanan, labi ng inahan, 9 months period of preparations. 9 days ngadtos Paskos pagataw.
ug atong ibutang po na kuyog sa langit ng hugpong ang atong mapag-ampo gihanay o gidawat sa nine hierarchy of angels. Napoy siyam na sila mo dawat sa itong pag-ampo ngadto sa Ginoo. Ang anghel, the angels, the archangels, the principalities, the powers, the dominions, the virtues, the seraphim, the cherubim and the seraphim. No? Siyam na sila kabuok. Naibalik na ninyo kay naipapil po di ay abang anghel nga mudala sa atong pag-ampo ngadto sa katumanan ni ini. Sila'y maminaw, sila'y mudala, sila'y mopadala o sila'y magdala sa atong pag-ampo ngadto sa Dios. Sa ato pa kining atong gihimo di lang ni ordinaryo nga debosyon. It's an expression of preparation. Paghandom nato sa pagkatao sa batang Hesus o pag-andam po nato sa iyang pagbalik sa iyang ikaduhang higayon. No? Dili na Mesiyas, kundi maguhukom. Karon mututok tas pagbasa karon sa may connection. Kung daghan kayong talaan sa mga ngan sa mga tao nga gibasa kagahapon, karon mitutok sa usa sa mga nagandam ni ini. Gawa sa atong mahal na Birhen Maria, ang ikaduha ni ini si San Jose. Mitutok na gyud ug punting kang San Jose, unsa man siya, ug nining pagbasa gilitok dinhi og atong nadungog si Jose usa ka tawo nga matarong. Og iyang napakita ang iyang pagamatarong. Unsa may mga kinaiyas matarong sa atong panimalay. Kanang tawgon og tarong, ayo nang maayo. Ang maayo kanang tarong gyud. Kaya ang tarong labaw pa nas maayo. Kay usahay ang maayo ma-apply man nato sa dautan. Mayuha gid mo mamakak. Maayo kay kang moiskapo. Maayo kay kang manguha, maayo kay kang musibat. Di ba? Magamit na to. Pero dili ito madugto nga matarong yung kang mangawat, adi maigo. Matarong yung ka nga manglibak, mangdaot, di kaigo. So laom-laom ang kanang pulong nga matarong alang kang San Jose. O kung sa iyang ipadayag sa matarong, atong nadungog ang pagbasa, i-apply din nato. Nga nakahibaw si Jose, nga ang iyang pangasaunon si Maria, nagsabak. O kay matarong man, o di pa ito matarong, na sila'y gitawag og balaod sa ilang katilingban nga matuhuon. Nga usa ka magsabak, nga walay mo angkon, nga tag-iya sa iyang gisabak, adunay kastigo sa ilang katilingban nga matuhuon. Batuon hangtod mamatay. Apan kay si Jose, matod pa sa pagbasa, nga gisuwat ni San Mateo, tao nga matarong, dili siya makaako pagdagnal sa kinabuhi o pagpatay ni ini sa bisan unsang paagi. Unsa mayang gibuhat? Busa naglaraw siya pakigbulag kaniya sa hilom. Sa hilom. O diha sa kahilom, samtang nagunahuna siya ni ini, may pakita kaniya ang anghel sa Ginoo pinagis damgo og maingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo, ug mga anak siya lalaki, ug nganlig Jesus kay luwason niya ang katawhan sa ilang mga sala. Sa gihimo niya, pakigbulag kaniya sa hilom. In silence. Anak tamupunting yan ang pulong nga silence. Paghilom. Lahi sa pagpakahilom. Ato iklaro ha? Ang hilom ka, nakay gibuhat. While being silent, you reflect na malandong sa kay buhaton sunod. Apan ang pagpakahilom, di gid mo tingog ug way pagpakabana sa nahitabo. Munay kalainan. Ug sa atong panahon karon, nawa ning duha. Muhilom ug mamalandong unsay nahitabo
o mubungas pagpakahilom. O mao lagi nga nanaghan ang mga daotan, ang kawatan, o unsa pa nang laing matang o korupsyon sa kinatibuk-an, dili kay daghan silang daan, kundi tungod sa daghan nga mga tarong, dili tarong hingpit, kundi tarong diha, dili sa paghilom, kundi sa pagpakahilom. Di mo tingog, di mo sulti sa nakita og nadungog, kay mahadlok, maapil ang iyang kaugalingon. O lahi ang gihimo ni Jose, si San Jose. Iya kinigibuhat sa hilom nga dili madaot si Maria. Makigbuwag siya, apan na malandong. Wala po siya matuog. Sama diri ka nato, nga nakakita na ko, daghan nang nangatuog. No? Hilom, dili tulog. Nganong muhilom man ta? Kay mao ni usa sa mga kinahanglanong buhaton ilabi na sa atong panahon. Unsaon pagpaminaw sa musulti ug maminaw? Kung walay gitawag active listening. Naminaw ang ginikanan sa mga anak, ang mga anak sa ginikanan, ang igsuon nga to igsuon, silingan nga to silingan, o ang dakong bantang sa katawhan, nga gitawag og banay katilingban katawhan sa Dios. Mo na nagkawala. Magdungang istorya, magdungang kawagtang, magdungan sa pagpakahilom, apan dili maminaw sa kabubuton sa Ginoo sa kahilom. Silence, in silence. Sa kahilom, silent. Baliha. Rambula unsay makuan ang silent. Silent. Listen. Hay man na ron. Nauna. Lahi ako balikon, lahi ang paghilom o pagpakahilom. Kaya ang pagpakahilom, passive listening. May gihimo. Apan ang paghilom sa pagpamalandong diha sa Ginoo, mo na gihimo ni San Jose. O ang ending sa iyang pagkaproblema, nagsabak ang iyang pagasuunon, iyang buwagan sa hilom, mitubag ang Ginoo kaniya pinaagi sa damgo. Ngatong nadungog karon. So sao man nato ni pag-apply sa atong kaugalingon. Make a habit in a day to give silence in our lives. Labi na sa mga batan-on karon, mahadlok og murag mabuang o buhilom og makadiyot. Gusto gyud naay buhaton. Naay kurion. Di gyud gusto nga sa kibuhaton sunod, no? Mahadlok. Og makapahadlok ni ini bisag wa kay gibuhat apan saba the gadgets around. Kita masangil ni ini. Og hatagan ni nato og social experimentation ang mga batanon ilabi na all the gadgets, especially nga lang cellphone. Tagair naghigayon kamo maginikanan paghimo mo og social experimentation subalay o bisan asa. Kuha ka diyot 1 or 2 minutes or more. Ang gadget nila nga nakakonect nila sa kasaba sa kalibutan. Kuha, ingana, kuha ka diyot. Di ba murag mayabag? Hey, kung Father Naspa. Kaya tinaad. Di ba? Kung Father Naspa, di ba?
Ngano man na, nganong mahadlok man ta, mugahin o kahilom. Because in silence, in real silence, God speaks to us. Look for not only Mary, look for Joseph in his way of being silent to reflect the will of God for him. Asa naman yung kahilom. Ug atong isumpay ni sa panawagan sa atong obispo sa pagsaulog nato unya as Pasko ug ngadto ilabi na sa bagong tuig pagkasabaa gyud. No? Ano magsaba-saba ta? Da nang mata laging mga kanahan. Di ba? Pabuto. Kuratan sila. No, nang matang makanahan, wa ko mamalika sa may tagkanahan. Kombinasyon na sa kana daghan, dili na balikas. No? Nano to ha, ito i-project daan ug nanawagan usas mga programa o advokasya sa atong talahurong arsobispo Alberto Oy nga hilumon unta ang pagsaulog. Just correct. Ang nindot nga celebration dili magsaba-saba. Kaya di takadungog why we celebrate that most special celebration. Especially the birth of Christ. Nya tagaan dayglaing kahulugan magsaba-saba ta pader kay aron manglayas tang mga dautan pader. Amo ba? Di atong nuntan. O palitan ang saba-saba mo'y dautan ngano pa man manglayas. Mao na og yung igo. Kita may sabaan. No, labi ng mga yaw-yawat, sige yaw-yaw, sige na, saba tanan, di gyud minaw. Dili maka paminaw sa kabubuton sa Ginoo. O nga ikaduhang epekto, aron mo tapos na ko, gisumpay na ko, the Christmas celebration o ngatos New Year. Ang pagsaba-saba sa labi na sa mga firecrackers, wa gina makahatag og kaayuhan sa katawhan sa kalibutan ug kalikupan. Makadaot sa pandungog, noise. Makadaot sa palibot, ang aso, pollution. O makaislag sa mga mananap, ilabi na ang mga langgam. No? Nga mga langgam, mura maginay the first original planters or farmers. Sila nagdaan na, nikao nila sa prutas, maglupad-lupad og ilan ang ipangtagak at ipanglabay nila ang mga binhi. Ug mao na way nananom anang mga forest kundi ang nagtanom una ana ang mga langgam. Nya dawat limpyo lang tao gisigig pamutol. Sigig tanom ang langgam lupad-lupad, tanom nila sige po pamutol. Ug unsay nahitabo? Mao ning atong sinati karon mga katalagman. Kung na'y koneksyon ni ay ang tanan, nga kung magsugot ta sama ni San Jose, muhilom, mamalandong sa palibot, unsay kabubuton sa Ginoo, dakog kahimuan ang matag usag-usa kanato sugod sa pamilya, silingan, katilingban ug kalibutan. Ilabi na sa panahon sa kalibog ug kalisod. Muhilom ug mamalandong unsa ang kabubuton sa Ginoo. So nanatay model sa pag-ampo dili lang kay sige lang ampog daghan kaayo no o pila na ka libo dihang atong iampo kundi maayo pod nga muhunong putas pag-ampo umutan-aw lang ta usas mga gitawag ni ampo nga hilumay lang Santa Teresita sa Batang Jesus at tubangan sa tabernakulo inig ampo niya maingon siya I look at him and he looks at me in silence. No? Di atong pagampo. Tapos sa ta. Highest form of prayer. Na yung mga higayon nga, ang santos nga misa, mahadlok tag muhunong.
Nanay mga interval o nga silence to connect all the parts of the Mass from the beginning to the middle to the end. Nanay muhunong sa makadiyot, kaya ron makadungog tas kabubuton sa Ginoo ug unsay koneksyon sa atong gibuhat, giawit, gibasa sa atong kinabuhi sa uban o ngadto sa Dios. Ug unsa may mo connect ug musumpay ni ana in silence. Lato ko ning anad-anaron, no? Muhunong, maminaw, ug mo na atong buhaton sama sa gihimo ni San Jose. Amen. Manindog ug mangmatang nangatog. Nagtuwa ko sa Dios sumahan magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta o kang Kristo yang nagabugtong Ginoo nato. Panamkon sa lalang sa Espiritu Santo, yanak na Maria nga Birhen, gisakit sa guno Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay ug gilubong, may konsad sa minatay, tulog adlaw na banhaw, sa kaslangit, naglingkod sa tuo sa Dios ang mahan, magagagahom sa tanan. Gikan nito, mabalik siya ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ato ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, pasaylos mga sala, pagabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan. Magampo kita ngadto sa Dios nga nagtugot sa iyang bugtong anak nga maisama kanato pinaagi sa masugtanong pagatiman sa bulahang Jose ug Maria sa pagtuo kita maingon, Ginoo, luwasa kami. Alang sa atong Santo Papa, Leo XIV, sa atong Obispo, Alberto Uy, mga kaparian o relihiyoso nga sa kanunay masinugtanon sila nga musanong sa mga tahas nga ilang nadawat. Magampo kita sa Ginoo, alang sa tibuok kalibutan nga ang tanang kanasuran, magsunod sa mga balaod, pinasubay sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuonan nga nawad-an sa paglaom tungod sa ilang mga kabugat nga suliran nga mahupay sila pinaagi ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanato nga naningkamot sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, nga sa kanunay ato kining huptan nga malig-on. Magampo kita sa Ginoo. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga mahimo siyang takos ug mapuslanon alang kanato, ug mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuonan, labi na ang mga nabiktima sa kalamidad, nga ilang nadawat ang ganti sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. O Dios, tungga ang among mapagampo nga gihalad diha kanimo ug himoa kaming mas sinugtanon kanunay sa imong kabubuton nining among pagpuyo sa kinabuhi nga pinasubay sa kabubuton sa imong bugtong anak uban sa pangaliya ni San Jose ug sa mahal nga Birhen Maria kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihugmang lingkod, akong giyawang ato ang Holy Cross Parish Women's Children's Protection Office Management Team Members, CRA Volunteers, Parish Catechist, Couples for Christ, and its Family Ministries, Area 3 Chapels, Basquio, Kalikasa, Bayanihan Village, Kawayan, ug Kapraper, ug Katris sa pagpuyog sa atong offertory procession. Adlaw sa Pasko, kami may jutay kong kasahan iyong bisan
Magampo kita mga igsoon, ang ako inyong halad sakripisyo dawaton sa Dios Amahan magagahom sa tanan. Ginoo pinagiding santos nga misa nga among gihalad makapahimutunta kami kanimo himua kaming takos nga makaambit saway katapusang kinabuhi sa imong bugtong anak nga nagpakamatay aron maluwas kami sa kamatayon kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan ngay matarong gayud. Magpasalamat kami kanimo kanunayog sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhigitag na sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukid, gimatuto siya sa nahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan magubuniyag, gipaila siya diha sa pag-abot na haniya, siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami, pagsaulog sa iyang pagkatawo, aron inag-abot niya, iya kaming makaplagan nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among makasing-kasing sa kahinangop uhog pagdaig, busa uban sa tanang anghel mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog silang wayhuno nga pagahawit. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon, may kuha siya og pan, may pasalamat kanimo, may pikas og mihatag ni ini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini,
Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Nagasangyaw kami sa imong kamatayon. Huwag nagpantala sa imong pagkabay. Ang Ginoong Jesus, kumari ka sa imong Aron paghandom sa pagpasakit kamatayon pagkabanahaw na Hesus Kristo, naghalad kami kanimo amahan pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod imo kaming giisip ang ayan matubang molagad kanimo himuak kami mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Ug hinumdumi Ginoo ang imong simbahan tibuok kalibutan himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban sa among Santo Papa Leo XIV, Arsobispo Alberto, sa tanan mo mga obispo kaparian, tanan nagalagad sa imong simbahan ug katilingban. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon mabanhaw silang tanan ug ang tanang nangamatay sa imong gugmag kaluoy. Dada silang tanan pagsudong sa kahayag sa imong nawong ug kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios. San Jose ngayang bana sa imong mga apostoles, mga santos, mga martir, nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanilang tanan. Amo ikaw nga daygon og himayaon, pinagi ni Jesucristo ang imong bugtong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Magambog ita sa mahan, awiton mga pulong itudlo sa atong manunuhubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo imo kaming luwason sa tanang dautan natagi kami sa kalinaw sa among panahon karon. Tinabangan sa imong gugmag kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, malayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot nga malaumon pagbalik na Hesukristo among manunubos. Kayo man ang gingharian, ang gahom o gahimaya, hangtod sa kahaluran. Ginoong Hesukristo nagayong ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw bilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa Ginoo mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato na sang ipahinumdom ning bahina sa misa, greetings of peace, dili kissing of hands. Ang pagtahod sa mga ginikanan o gidadidaran, atong tradisyon sa pagtahod kanila, himua human sa misa. Ning dapita, matimbaya ta isip mga igsuon diha sa Ginoo, sa mahal nga Birhen Maria o sa atong Ginoo Kristo. Apan ni human sa misa, pagtahod balik sa atong mga katigulangan o ginikanan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyo. Atong ipangita timaan sa atong panag-inig suunay, panagdait, manaon ta kaninyo, peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, ang Dios nga nagpakatao diha sa mahal nga Birhen Maria, aron kitang mga tao mabalik sa Dios bulahan. Ang gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen.
presence of our God. Justice that is strong. By the justice We will build the kingdom together. The love of Christ given to all. given to all. Ang katawan ni Kristo. Ang katawan ni Kristo. Behold the body of Christ. Jesus our Savior and life. Rejoice, O people of God. We are the body of Christ. Ulahan ka sa mga kabaigatanan. Pupulahan ang bunga sa tiyan mo kasi, Jesus. Sa kahainan, inahan sa Diyos. Inangko mo kami, mga makasasala, karunong sa hatahak na sa kamatayon. Karunong sa takna sa Magampo kita. Ginoo, madawat no tanamo ang imong gugmag kaluoy dinhi sa imong katawhang matuhon ang simbahan. Andama kami aron makasaulog ug angay nga pagpasidungog sa umabot nga pangilin sa kaluwasan ang paghandom no sa pagkatao sa imong bugtong anak kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mang lingkod lang sa pahibalo ug pasalamat. Nagpadayon sa gihapon ang ato ang pagdawat og mga donation in cash or in kind para sa ato ang adopted parish, ang Santo Niño Pasay Parish sa Nailon, Bugos City. Agig pagsaulog sa atong ika-50 founding anniversary sa atong parokya, aduna kita ipahigayon nga mass wedding ug confirmation sa bulan sa Pebrero 2026. Ang deadline sa pag-submit sa mga papeles para sa mass wedding karong Enero 11, 2026. Nagsugod na ang ato ang pagdawat o paglista sa confirmation alang sa dugang information duo lang sa atong opisina. Karong December 30, 2025, dedication of the church at the same time Parish Family Day. Ugma sa ato ang ikaapat nga adlaw nga Misa de Gallo atong pilgrims magikan sa World Apostolate of Fatima, Youth Apostolate of Fatima, Extraordinary Ministers of Holy Communion, Legion of Mary, and Area 4 Chapels, Ixobil, Bilyasakati, Lower Sakati, Kauswagan, Lower Kauswagan, Abiliano sa Compound, Santo Niño Community, ug Kabulakan. Atong choir ugma, ang Living Flame of Love. Atong Mass Presider, si Reverend Father Nomel Rico Arsolon. Hining bahina atong pasalamatan
Atong mga kaigsunan nga mahatag sa ilang oras katakos ug bahandi aron magmalampuson atong ikatulong adlaw nga misa digalyo sa ato ang Barangay Basak Pardo Tanod Vapor headed by Barangay Captain Jun Tumulak, CCTO o police officers na sign sa ato ang parish. Sa atong choir, ang World Apostolate of Fatima, sa atong lector, cantor, the psalm, sa atong gift bearers, sa atong greeters, sa atong mga usherates, sa atong liturgical arts and environment ministry, digital communications ministry, ministry of altar servers, extra ministers of Holy Communion, ug sa ato ang mass presider nga nagpahinumdum kanato nga mahisama kita sa gibuhat ni San Jose, mohilong ug mamalandong sa palibot unsa ang kabubuton sa Dios. Sa dakong kahilom, ang matag usa kanato sugod sa pamilya, silingan, katilingban ug kalibutan. Ilabi na sa panahon sa kalibog ug kalisod. So make it a habit in a day to give silence in our lives because in real silence, God speaks to us. Ang ato ang parish priest, Reverend Father Promencio Mahusay. Tagaan masipang pakpakpasalamat. Nining bahina ato na sang dayan-dayana ng atong bayong. Ang harvest sa atong bayong gahapon diri sa atong parokya niabot kini og 11,959 og 25 centavos. Atong share sa Bilya Kalubihan 2,356, total of 14,315 and 25 centavos. Sulod sa duha ka adlaw niabot na kita og 32,102 and 11 pesos. So ning bahina atong dayan-dayan ato ang bayon panguluhan sa ato ang parish priest. Choir, palihog ko. Palihog ko, katsatong naibayong dinhi sa sulod, pwede na nato idayan-dayan atong bayong sa ato ang Advent trees. Sweetly singing o'er the plains, and down mountains every line, echo back their joyous strains. Gloria in excelsis Deo, Gloria
Agi og puno pahinumdom ang mga puno pahinumdom, hindi pa barog. Ang mga bayong o unsa na siya diha palihog iuli ha ay dad-a kay mga hurot man. Ganahan man souvenir ang uban pero dili man ni souvenir token kundi a way of expressing our gratitude. So kining gihimo na to nga sana hang a decor be additional donor sponsor alang nis mga igsuon na tong nagkinahanglan. So ang love offering na to smisa para na sa parokya. Apan kining ingon ani alang nis mga igsuon na tong nagkinahanglan ilabi na ang nakatilaw sa mga katalagman nitong mga kaigsuonan tuas sa parokya sa norte ilabi na atong adopted parish ang Quezay Parish sa Santo Niño. So kaninyong tanan salamat kay sa inyong pag-anhi. Na ikaduha usab ang mga bangko nga naa diha palihog ayaw pug pangdad-a kay bisig nga makalimot mo nga di na inyuha kun dili atoa manang iuli ibilin ug mas may gani kanyong ida ipuno aron makalingkod ang tanan ha kay magsige tag human ana masigig ihap kuwangan kanunay ngano kay malimtanon ug paraygon ang uban nagtuo sila nga ang likuran sa parokya ilaha dili atoa. Ninyong tanan, salamat. Manindog ang tanan. Atong nasigon, pakpakan atong tanan, ang nanganhi, duwa ka ari, ug di gyud mo ari, atong pakpakan ang tanan. Thank you for tanan. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyong makagagahom nga Dios, ang Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Halad ng misa, dano na tugog magkalinaw ni Kristo. Boss,